Hallelujah, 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 Hallelujah. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilaktan ko. Ang pulong mo ang iwag sa dalan ko. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos simayaon ko Ginoo. Ang mga parisyo ang pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem niarirong kang Hesus ug namatikdan nila nga may mga tinun-an si Hesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi sa nga gitudlo sa mga parisyo nga buhaton sa mga tawo. Kaya ang mga Hudiyo gud labi na ang mga parisyo nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili sila mangaon kung dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi o mukaon bisan unsa inig-abot nila gikan sa merkado gawas kun makapanghugas una sila. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman sa mapananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, mga bronse ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Hesus ang mga parisyo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan? Nangaon hinuon sila nga hugaw ug kamot. Og si Jesus mitupag kanila. Mga karon ingnon wala gayud masayod si Isaias sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Sumala sa nahisulat. Kini mga tawhan na nagpasidungog kanako sa pulong laman. Apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kaya ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Ug dugang si Hesus sa pag-ingon, isalikway ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulon-an nga iya sa tawo. Unya, gipaduol pag-usab ni Hesus kaniya ang panon sa katawhan ug giingnan sila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo dayon ikaw ang Kristo. Mga igsuon ko kang Kristo maayong adlaw kanatong tanan. Mao kini mga igsuon ko kang Kristo maayong adlaw nga Domingo kaninyo. Ang ebanghelyo karon sa duha ka klase nga pagkaon. Pagkaon nga tawhanon ug ang lawas ug dugo ni Kristo nga kini nga kalan-on nga maghatag kanato og kinabing walay katapusan. Una, binunyagan kita o mukumpisal kita, mukalawat, magpakumpirma kung naay katungdanan sa simbahan, nagpakomisyon. Mao nang ingon ni Father Darwin Kitgano nga go to the sacrament. Mao kini ang limpyo nato sa atong hunahuna og kasing-kasing. Kini ang angay nga atong buhaton mga igsoon. Kaya nga mga kapatid ko, kailangan tayo go to the sacrament. Ito ang magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggang at magbibigay kaligtasan. At yun ang mga kapatid. Huwag ninyong kalimutan sa pag-share, like, subscribe. Maraming salamat. Amen.